Sumoto nga pagkasayong buntag ni Ana, gipo kami sa mong ati Arnie kay aron magpreparar sa klase. Nangutana judain ko ni ate. Ngete, di na minimobiyaan? Okay na ka te? Di na sakit imong naong? Ito baga kong ate nga, oo, di lagi ta mo biyaan. Sige na, bakod na kay adto ta sa pikas balay. Nalipay kay mini kuya sa pagdungog. Wa na namo giingnan si mama sa balak unta ni ate nga mo working student kay aron di siya mabalaka kay boros biya among mama. Tungod sa akong kalipay nakipagdula ako sa akong classmates niya wa na ko nabantayan ng oras na alas 4:30 na. Sa dool pa lang sa mong balay makita na nako ang panagway sa akong uncle nga isog kayo. Yan siya nga. Unsa namang oras sa ronday? Nganong karon pa kakauli? Ting uli pabadiag estudyante ron. Hayahaya gud nimo. Tinisumpay si Angela nga perti ng dula ana pang sa eskwelahan. Wa guro na ni sulod sa klase. Ito bago ni uncle nga ni school man ko Uncle June. Nagdula lang may pagkahuman sa klase pero ni school ko. Na 100 pagali ko sa klase, tawag ang Uncle John. Wa ko'y wrong. Pero gigisi niya sa tubangan nako ang papel nga akong gipakita siya. Tugmingon nga. Say labot na ako wakay rong sa klase. Masudani mo na, makaoni mo na, ug nangguna pa ka dako nakag-agi sa bukid. Kalami jud nimong sagpaon. Motobag para ba jud ka? Bata paman unta ka. Nilakaw sa sulod si uncle og niabot si ate kay gikan siya nanilhik sa silong. Ihanggi pamunit ang mga papel nang gigisi ni uncle samtang ako gatibi. Ingon ko nga ati Arnie, ayon na ilabay ang papel ha kay hatag na ko ng mama. Di ba tagaan tag rewards pag ma-perfect sa klase? Parehas kay papa? Gipahiran ako mga luha niya ni dool ko ni mama. Gidawat ra ni mama ang maong papel niya iya akong kihunghungan. Sudaan lang akong ihatag ni mo niya palangga. Ayaw saba nilang ate o kuya ha. Niya ayaw pakita nilang Uncle June o Angela. Then smile ko ni mama. Then pagpanihapon na nagpaulahay mig kaon kinananaw mig TV. Sige man sad gyud ko siyo ni ate kay sihog lantaw sudaan nilang Uncle June o Angela. Magtutok ko nila muhangit. Maibog ko sahay silang sudaan nga duha ka klase. Usahay tagan mi ni mama pag maulahay mi og kaon maong usahay pilion na mo mukaon og lahi basi na isubra. Gitabo ni mama ang sudan na hotdog sa ilalom sa akong kanon. Gitunga na ako katulo para ihatag na ako sa duha na ako ka magulang apan wala dawata ni Ate Arnie. Ako na daw kay na perfect na ko ang task. Tiod-tiod niingon si uncle sugod ugma mahuman mo klase pagdali mo uli kay naay gunahon nagpaabot sa basakan. Di ko gusto nga magdugay mo uli kay naay trabahoon. Igo rami sa pagtando ni uncle. Kung mga bata abdi kay sila muli kay makatan-aw og salida silang balay, makadula og labaw sa tanan makapahuway. Pero kami abtik sad mi muli kay naapay gunahon sa pikas uma o bukid sa akong uncle. Magdali-dali mi og trabaho kay inig kabuntag subayo ni Uncle June among agi. Mauli mi nga kilom-kilom na kanang galing mag-ilog ang kangit-ngit og hayag. Ang bang bata ganahan og klase pero kami gusto namo permi ang klase kay maglingkod mi. Makapahuway mi kay og klase didto mi sa bukid magpundo. Nakamao na mi mangguna, mga lampas, mamugas, mga ani. Malibog ko sa mga silingan ako. Sila nara sa balay samtang kami inig ka Sabado ug Domingo nami sa uman ng guna sa mga tanom sa akong Uncle John. Then usa ka Sabado ni Ana, maingon ako Uncle John nga half day ra daw mi magtrabaho kay maay kumbira siyang mama. Unya mangadto daw mi mga alas 11 sa buntag. Gisuot na ko ang pinakanindot na sanina. Nagmedyas ko dayon nga sapatos. Si Ate Sad asa si Kuya mga nindot na sanina among gisuot kay lagi birthday party. Sa gate pa lang may giabog na mi sa mga igagaw ni Angela. Hoy, naligi mo diri. Family reunion man di man mo Vera. Kasabot mo reunion? Hala mga walay ulaw. Angela, naligi sila diri. Gilantaw ra nami ni Angela nga mura siyag natinga nganong naami siyang lola.
Nabot si Uncle ya haming gingnan. Oh, sulod dayon mo kay daghag hugason sa kusina. Pagdali. Gidala mi ni Uncle sa kusina nga kundiin daghan kayong mga plato nga wa nahugasi og kaldero. Nadira ang mga sabon og palanggana. Tarungan niyo hugasa nga di manimahong sabon. Yan ako kay ate nga, te, abi na kog party atong atoon. Manghugas sa dayta og plato dere. May pa wala na lang ako gisot akong dress kay mabasa ni asto akong shoes. Sige lang good. Lain man sa di ta mag-ilis nga daghan man silang bisita. Sa wayon niya ta watay tarong sa nina. Labahan na lang nako na imo sa nina sa balay pag mahugaw ha. Si kuya giubo niya ang sapatos ug nagkabo sa unahan para hugas og plato. Nay babae nga ni duol na mo ingon siya nga, "Nangaon na mo day?" Mingon ko nga wala pate. Hala, tagad sa magkuha og sudan og pagkaon ninyo. Nagdala siya pagkaon na mo niya gisaluhan na mo sa kung duha ka magulang. Nami sa luyo sa balay nangaon niya kamilan tulo. Nakita na ko nga nitulo ang mga ulohan ni ate samtang gahongit siya. Mingon ko nga, "Ate, hala nga sudan?" Nihilak lagi ka. Mitubag siya nga wagawi, gipaak akong tiil sa migas. Nya dali siya tindog, gitanaw na kong yuta pero way amigas sa mong gikanan. Gabi ana, nagdungan mi og pangaon sa lamisa tanan nga nikalitlag tingog si ate nga. Pwede mi manimba pag Domingo? Manimba unta ming tulo niya human maadto mi sa uma. Nitubag si Uncle nga, "Manimba? Aral lang jud nga moikyas mo sa trabahoonon ari sa balay ug uma?" Ug mingon si Angela nga magdula ra na sila adto sa simbahan. Ingon si mama nga bisan 1 hour lang jud naanad maguna sila nga sa syudad manimba madomingo. May tubag pag-usab si Uncle nga naanad. Nya kay di naman ni syudad og di ilang lugar, sila dapat ang mag-anad dere. Naun sa tulo mo kabok akong buhion baya nya magpahayahay ra mo? O kung gusto jud niyo manimba, lakaw. Pero ayaw mo pangaon dere. Nya dali-dali og tindog si Uncle John, giingnan ming Angela nga, "Makawa mo gana ay, daghan kay mga request nga akong paparabay gabuhi ninyo. Mga ambisyosa." Nidoko ra si ate na way tubag-tubag, nagpadayon ni sa mga pagkaon. Galanta ko sa mga bata samtang gadula silang tugaran. Anak ko ni ate nga gusto ko modula nila ate. Ana si ate nga didto lang ta sa uma magdula. Kami ni kuya imong kadula, ayaw lang diri kay makasaban kang Uncle John. Okay ga? Among playground ng uma. Dito may managdula og mahuman may trabaho or inig pahuway malingaw ra biapod ko sa kung duha ka magulang. Bisan lisod among kahimtang. Nikilito ingon si ate kay kuya nga, "Lucas, unsay pangandoy nimo inig kadako?" Tubag si Lucas nga, "Gusto ko magpulis te. Para dakpon ako si Angela pag daog-duogo niya si Lexi." Itubag ko kay kuya nga, "Nya, pwede na dayon ko mukaon sa cake sa refya kay mahadlok man si ti Angela nimo kay pulis na ka. Pusulin mo siya kuya?" Tubag siya nga, "Dili oy. Mapriso ko kay bad man na. Di na dayon ka kita na ko Lexi. Mobadlong ra ko sa mga bad manggod." "Ikaw ati Arnie, unsa ka pag mudako?" "Gusto ko mahimong attorney niya pangitaon akong gapatay ni Papa." Nahilo ming tanan. "Lexi, ikaw, unsa pod kay ning madako?" "Gusto ko nga na si Papa unya mamalik ta sa balay nato. Di ko ganahan derite. Kapoy kaayo sa bukid, daghan akong samad sa kamot. Di ko ganahan sa sudaan basta di ko ganahan dere." Isog si Uncle John. Itubag si kuya nga, "Lexi, pag mapulis ko palitan ti kag dako kay nabalay niya daghan kay cake sa ref. Basta nindot kayo." Yon ko nga, "Hapit na ka mapulis ya?" Itubag si ate nga, "Di pa oy, basta kay mukaon kag daghan niya mangguna mapulis na si kuya maong hala. Mangguna na ta aron mahumanta og mamauli sa balay." Nalipay mi kay gipalitan mi ni Uncle John og radyo para makapaminaw mi og drama. Kay pag Sabado ug Domingo na may permis sa bukid, manguli lamig balay para manihapon niya matulog sa payag.
Udto ni ana alas 2 sa hapon ni hunong mi og guna kay naminaw miga. Handumanan sa usa ka awit. Nagtapok mi sa payag naghimo ni kuya nga nay atop nga dahon sa saging. O mi kabantay nga naniabot si uncle gahigda si ate sa payag kay may salog man samtang ako nagkatkat sa mga kahoy. Si kuya nara sa palibot. Gikuha ni uncle ang radyo gibundak niya kini. Gipalitan ta mo radyo para malingaw mo ari sa uma. Pero kung makita wa mo gibuhat. Kita na gani naluoy kay puros maya ra og gangis inyong madungog ari sa uma. Nya balsan ta ninyo kay ngani. Di ni mayo. Bantay lang muna ko ha makita pa kung wa mo gibuhat basin wa jud mo kaon mahitabo. Nitubag si ate nga. Grabe sad kakol. Kita man siguro ka nga dako mig agi. Tibok adlaw may dari sa uma nga halos wa mi pahuway bisan usa ka adlaw niya nakita lang minimo nga ni pahuway og kadyot. Imo ming baharan og di pa kanon. Og manghawa mi ari kinsa kay mga limpyo sa imong bukid. Gisagpa ni Uncle Jun si ate og kaduha. Nagkuha og una si kuya para labayon si uncle sa ulo pero wa kini naigo. Sa kahadlok ni Uncle Jun iya ming giingnan, bantay lang mo nako ha. Musukol dai mong mga bata mo. Pakita niya nako sa balay mga isog manday mo. Hapon ni ana, niuli gihapon mi sa balay. Nagsabot mi nga mangayo mig pasaylo kay uncle nga naluoy lang si kuya ni ate samtang gisagpa niya kaduha mong ate. Mangwa na toy og labay ni kuya sa guna. Nanami sa portahan, nanuktok samtang naglantaw silag TV. Pero wa mi panumbalinga. Ni abre sa pangkol sa portahan o gadala og sanga sa kahoy gilapdusan niya akong kuya sa makadaghan siyang lawas. Naglantaw raman ni ate samtang gahilak si kuya og niingon og, "Sorry Col, di na ko mausab. Tama na Col, sakit kayo." "Ma, tabang ma." Nagtulo ang mga luha ni ate nga naglantaw ni kuya samtang gibunala ni uncle. Akong gitabunan akong dunggan samtang nagsyagit akong kuya tungod sa kasakit. Ginasampit ni kuya si mama apan wa kini nitubag. Gipangitan ako si mama pero wa na ako nakitan si mama. Nagpaabot mi na laban mi niya og maundang ang bunal apan wa si mama. Naara siya sa kwarto na minaw. Wani gawas pero kabaluming nakadungog siya syagit no kuya tungod sa kasakit. Abi na mog nahunong ng kasuko ni uncle nga naanami sa payag samtang gibato miniya sa payag. Kay di daw mi didto magpundo kay gusto baka mi manglayas. Di daw mi mauli didto. Layas. Di man kamo gusto diri mamuyo. Hala layas. Di mo mahawa basin bato ang maigo sa iyong ulo ron. Dali-dali mi og gawas sa payag nga nangadto mi suluyo sa balay sa muslingan. Igo ra sa naloy na mo kay lagi wala sa mahimo kay igo rapod sila na muyo sa yuta sa among Uncle John. Nakadesisyon si ate nga didto lang usami sa payag sa uma nga mga tulog kay isog pa kay si uncle ug wa may lain nga katulgan. Namalik mi sa uma nga perte kangitngit higali na lang naisiga gikan sa bulan para igiya mi sa dalan. Nabot mi si payag niya dali-dali og haling si ate aron makasuga ami og mainitan namong lawas kay bugnaw sa uma. Naghilak yapon si kuya nga walay tingog gihikap na ako ang likod ni kuya. Halaya, nang labhag. Mura siyag namurot. Sakit kuya? Akong tayhupon aron mawala ang sakit ya. Nitubag si kuya nga ayaw ng liks kay sakit mahanginan. Hapdos pa. Ingon si ate nga naman sad nga imong gilabay og una si uncle. Bag-o pa baka gaingon di ka mo buhat og bad. Pero ikaw mismo gibuhat nimo. Okay raman gud unta ko. Pila raman ang sagpa, mawa raman ang kahapdo sa unawong. Tawa karon, daghan kag labahag, dugay na mawalay mo ha. Okay ra ligi ko te. Nakitaan magud nako si Uncle John nga nagpumo siya human niya pagsagpa nimo. Maong gilabay na ako suguna, mahadlo ko nga sumbagon kaniya. Ngayon ko ni ate nga, te, gigutom biya ako. Nga tugnaw kay dari. Watay habol na pajoy langgam nagtingog.
Mahadlok ko darite. Pabiyay dingding atong payag. Muli lang dati. Mahadlok ko dari sa uma. Mitubag akong ate nga maghalin lang sa relax para mawa atong katugnaw. Anong mahadlok man ka nga naman si Doggy Galio nga nagbantay nato. Pero na mo syudad gidala na mo sa bukid. Sige ha. Kay mang ibot kog kamanting atong sugbaon, giguto man ka. Naluto na ang kamanting na gisugba ni ate. Among gisaluhan nilang ate ug kuya nya nailobi na tagak, gipares na mo sa kamanting na gisugba. Nagsikog hangad sa mong palibot, daghan kay ganinipot sa mga kahoy nga nahimong suga namo sa palibot. Siguro mga alas 10 na to sa gabi, samtang gahigda mi sa payag, si kuya nakatulog tungod sa kasakit. Labhag siyang lawas. Gabol siya glukay na uga. Si ate gaduso og kahoy sa kalayo para di mamatay ang kalayo ug mainita namong lawas. Naglantaro ko sa mga bituon sa langit kung unsa kahayag. Ingon ko nga, ate, nadira sa taas si Papa? Makita ta niya dere? Di siya munaog dere para kuhaon ta niya? Di siya masuko nga gibunalan si kuyang ni Uncle? Nitubag si ate nga, pohon makita ra nato si Papa maong di ka pabuyag ha, aron di maguol sa taas si Papa. Magbantay ra siya nato Lex, di ta niya pasagdan. Kanang pinakahayag mauna si Papa nga nagpasabot nga naara siya nga naglantaw nato. Nakadungog na lang ko nga naghilak og maya si ate samtang gikap niya ang labhag ni kuya, gibutangan niya gagunoy ang likod ni kuya. Taod-taod naabot si mama, nagdala siya kanon namo og sudan, nagpulaw siya suga. Arnie, bakod mo, pangaon mo kay nay sudan. Ibakod si ate og mitubag nga, humanamig kaon ma. Asa ka mang sa dihang ginasampit ka ni Lucas para mahunong ang pagbunal ni Uncle. Nakalimot na ka namo mang? Wajud man lang nimo labani. Ipasagdan na nimo siya samtang gibunalan si Lucas. O nga naman sa unsay nakaon si Mamanghod, gilabay niya si Uncle Jun ninyo og una. Giduduan ba tamo nga magbayolente? Gitudluan ba tamo nga mosukol sa magulang pa ninyo? Okay man ta Arnie, nara ko para ninyo ko'y krata pero nganong mangita mong problema. Itubag si ate nga nang hilak nga, Mang, naaligi ka pero layo kayo imong presensya namo. Nakasad akong balay og naarami sa payag. Mang, tawagod na sagitan kay mi sa gibuhat ni Uncle Jun. Pero wala gani ka nang utanag o kay ba mi? Sakit ba? Mang, di mi okay dere. Kapoy na mang, kapoy og trabaho. Kapoy og magpakaarong ingnon nga nalipay mi kauban ka. Sakit kay mang nga makita na ako kung manghod nga gibunalan sa akong atubangan. Ma, iuli na lang mi sa syudad. Mabuhi rami sa syudad bahalang mga limos mi adto wala pay mo pasakit na mo. Wala nito bag si mama. Niuli siyang nagpula ihang mga mata. Ikuha mi ni mama pagabuntag okay na daw si Uncle Jun og di na daw maotro pa basta magbinutan mi. Namalig mi sa payag pero maora gihapon among ginabuhat. Balik sa ordinaryo namong pamuyo matagadlaw. Niabot ang Pasko ug ang tanang mga bata excited kay sa mabutay na Christmas party. Naibagong sandal sa nina si Angela, ready na iyahang gifts para sa exchange gifts sa school. Pero kami, ni Chinilas walay gihatag si Uncle. Wapod may gipapil sa Christmas party kay wa may amot. Si ate gitaga ni mama og patago nga bayad sa amutan og pag-exchange gifts. Sunod tuig daw ni kuya mga pil matod pa ni mama. Nikuyo ko ni ate og niadto ko sa room nako magpa-attendance kay ingon si teacher absinan ang wa sa party. Naglanta ko sa mga bata nga bago ilang mga sanina. Ilang mama kuyog nila. Naidaghang foods nga gisaluhan nila. Nay mga regalo nga na silang makamot. Naglanta ko nila sa kilid. Gibira ko ni kuya magpaabot lang dami sa purok sa school ug mahuman si ate kay humana sa diyang attendance. Pagagabi ana, samtang nanihapon may naigihatag si ate namo, bahin niya nga sudan sa school,
Gihatag niya namong kuya o giparis namo sa kanon. Lipay kami kay taon na sanmi nga wa katilaw og lechon. Paspas sa mga adlaw og si ate mo graduate na sa elementary. Tungan kay Angela. Tinanganak na kong mama. Nag-graduate si ate nga wa siya escort. Kaming duha sa kong magulang laki ang naghatod niya. Nay awards na dawat si ate apan si mama na ay gikugos o ba nilang Angela. Dali-dali migdagan sa stage ni kuya niya kami ang nitawad sa awards ni ate. Nakita na mo sa stage nga busy ka silang mama og picture o ban si Angela. Malipayon kay sila lantawon. Samtang kami galantaw nila kung unsa sila ka kompleto. Nitawad sa awards nga nadawat ni Angela. Paabot sa balay, bibo kayo kay nagpa-party si Uncle para kay Angela. Si Angela nga, wa mo'y labot sa kong party. Basin unya ha, magpakita mo sa akong friends. Didto ramo sa payag pagpundo. Narami sa payag pa humanamog panihapon. Naminaw minilaon sa kasadya sa pagselebrar sa party ni Angela. Anak ko ni ate nga, Tay, ana di ay pag mo graduate magpa-party. Wali kay party ate Arnie. Tabag ang ate nga, pohon magpa-party tantulo. Pag humana ko eskwela ka ng bongga pa na. Sige na, matulog na ta kay mangguna pataugma. Usa ka adlaw ana gikuyog ni mama sa syudad kay naipaliton si mama. Lagi kay sigog hisgot og syudad gikuyog ko ni mama para daw na itigbit-bit siyang paliton og nasigot si Uncle. Nihapit mi sa mong balay sa syudad. Layo pa lang mi gikamay na mi sa mga silingan niya siya nga Lin. Kanang nami istorya ba? Si Ralph ba? Nakitaan ko no sa usa ka trabaho niya nga nagsakay og auto sa may merkado dapit atong niaging bulan. Ingon si mama nga, unsa? Pagtarong ragod mo maring basin ka parihara niyag naong oy. Natinood bitaw Lin, kay atong niaging si Mana bitaw, naay naglantaw sa iyong balay. Maodyod nga nawunga sa nakita ni paring Jose. Nya iya untang tawagon kay gabiing dako man ihang klarohon ba. Nya nawa man daw sa dugalit. Tanaw na ko Lin, buhi guro si Ralph oy. Mao na ako nadungog samtang gatabi ang amo mga silingan sa una og si mama. Dali-dali may ulit ni mama, wana ko nang utana kay hugot kayo iyang paghawid sa akong kamot ug murag seryoso kaayo ang mga panagway ni mama. Excited ako may istorya nilang kuya ug ate bahin ni papa. Nanihapon na mi apan wa pa si kuya nabot. Ingon si Uncle nga galag ko na si kuya. Ana ko unya na lang nako ingon nilang kuya ug ate ang bahin kay papa nakiingon sa among silingan. Nabala kami kay wa pa kauli si kuya. Ingon si Uncle nga nalagda mong kuya kay nganong wa pa kauli. Nanami sa payag, excited na ko mo ingon ni ate ug kuya bahin kay papa pero nabala ka kayo ming ate kay nganong wa pa si kuya kauli. Nakatumi sa dulaan ni kuya kung din magdula og basketball apan wa nay gadula. Nangutanay mi sa silingan namo apan wala sila kabantay ni Kuya Lucas. Lakip ng mga amigo ni kuya na silingan namo wa sad sila kabalo. Neto mi sila kong balay ug gisumbong namo ni mama nga wa pa kuli si kuya apan gitubag man ni Uncle nga, ay sus, walang kauli pila ka oras mura na mog maratol. Kabalo na kang laaga ng iso ninyo. Wa guro na tagam ng bataana. Nakaako pag maglaglaag. Ingon si mama nga pabutol na mo si kuya nga mauli ra niya gakuha kanon si ate og sudan kay og muli si kuya sa payag iyang kaunon. Dalam na sa gabi apan wa jud si kuya na uli. Wa may natulog ni ate gipaabot na mo si kuya nga mabot. Gitry na mo adto sa mga silingan nga dunay TV apan way kuya nga nakita namo. Nakatulog ming ate og paabot pero way kuya nga naabot. Pagkabuntag ni ana nakametami sa banha sa silingan na ako noy sila'y nakitaan nga patay lawa sa sapa. Gipanawag mi sa mga silingan namo kay lantawon kuno namo ang naay bata na nasangit sa sapa. Nagdagan mi ni ate lakip na si mama. Gilantaw namo og kinsa ang gitapukan sa mga silingan namo og nganong gitawag mi nila. Apan nakita namo si kuya nga naitusok iyang tiyan sa walang bahin ug wa na kini kaginawa. Nisyagit si ate pagkakitaan niya ni Kuya Lucas.
Luspad na kay si kuya niya murag wa nay nagtulo na dugo gikan siyahang mga samad. Gibira ni ate ang lawas ni kuya. Tabangi ko liksi. Dalon ta sa ospital si Lucas. Ma, tabang ma og bira ma. Dalo na to sa ospital si Lucas ma. Dagko kayo mga luha nga nagtulo samtang gipang sampit ni ate ning pulunga. Iluhod si mama nga nagilak at tubangan sa patang lawas ni Kuya Lucas. Si ate nagilak og mayo. Tabang mga angkol, maluoy mo. Di pwede mamatay ako manghod. Tabang maluoy mo. Kuya, bakod maluoy ka. Bakod Lucas. Ingon si ate. Nagtutok ra ko naglantaw sa lawas ni kuya nga wa naglihok. Ingon ko nga, ate, ayaw lang bira si kuya, dako kayang samad basin mohilak siya ate. Naay kahoy nga nasulod sa yantihan. Ingon na mong silingan nga patay na siya day, ayaw na nyo dala sa ospital. Nihikap ko sa mga lapalapa ni kuya, gigitik na ko iyang mga lapalapa, kayog matulog may gitik ko na ko iyang tiil, mumata man siya dayon apan karon bisan unsa na ko gitik siya mga lapalapa. Di na siya mulihok. Kun ko nga, Kuya Lucas, sakit imong samad maong di ka mo bakod? Ma, nailangaw sa samad ni kuya ma. Apanwa nitubag si mama nga galuhod dara siya nga gahilak sa tubangan ni Kuya Lucas. Si ate perting syagit og hilak di siya kadawat nga patay na si kuya. Nidagan si ate paingon sa uma o gisunod nako si ate ngon si mama nga doon nako si ate. Ngadto mi sa payag nakita namo ang tsinelas ni kuya, gibilin niya sa payag. Naibaloan na mo nga gisugo og panugway ni Uncle Jun si Kuya Lucas apan absent kini sa ulan. Nipasilong siya sa payag sa ama niya kay dahon sa saging raman ang atop ni ini. Ni desisyon siyang mulabang sa dakong sapa, siguro kay mahadlok siyang magabinan siya dedto. Nya gigutom o gitugnaw na si kuya, iyang gibalak nga motabok sa sapa. Og sawa damha napil siya kaanod sa dakong baha og nasangit siya sa unahan. Natusok iyang tiyan sa mga sangas sa kahoy. Gakos-gakos ni ate ang family picture na mo samtang gahila. Pa, kuha na si Lucas, gibiyaan na sa Adminia sama sa pagbiya ni mo na mo pa. Pa, daghan pa kayong pangandoy si Lucas na muntulo na gusto pa siya mahimong pulis. Pero nga no Lord Manoy, wa man nimo siya hawiri aron di siya maanod sa sapa. Pa, kami na lang duha ni Lexi karon. Si mama layo na namo pa. Naa na siya'y bagong pamilya. Lord, giantos na mo ang tanang kalisod, ayaw loon takwa ako manghod. Okay na ko ani Lord nga kapoy sa trabaho og lisod may apan kuyog mintulo og naa siya. Pero karon wa na ako manghod. Maloy ka Lord, hatagi kong milagro buhi ataw na ko manghod. Tabang pa. Sakit. Kayo pa. Gihilak og maayo nga naminaw ni ate. Gakos-gakos na ko ang tsinelas ni kuya. Gipiyong na ko mga mata na masin nga damgor ang tanan. O ginigmata na ko si kuya na sa montapad, natulog o nagkagok. Then pukawan ako siya, then gitikon ako yung lapalapa, dahil balusan ko niya gitik. Apan pagmata na ko, sa akong mga mata na ako gatubang ni ate nga perting hilak samtang ginasampit sa pangalan ni Papa ug ako gagakos sa tsinelas ni kuya.